So yun mga kalamlam, no. So rescue na sa taog multicab. So wala siya nakaandar, namatay lang siya. So ingon sa tag-iya. So ay regular customer yan nato ni, no. So mo ni atong pirmi trabaho ang gyapon pero lain ani problema na pod. So muna i-check na to karon kay ingon sa tag-iya pag i-start mo buntag tulok adlaw gikan karon. Ang gipamati mo backfire. So kusog kayo ang backfire. So kusog ang backfire bro ba? Pabuntag. So kusog kayo. So ako na ning gi-check kung naabay kuryente ang iyahang high tension wire. So pasensya kayo makalamlam kay medyo piki kaya kung may naghawid sa camera. So gi-check na nako ni nasiyay kuryente. Nanay kuryente. So di na ko mapakita pero nanay siya kuryente. Di lang siya kay start. Pasensya kayo, di na ko mapakita. Ano may kuryente wala kay way mohawid sa camera. So ani ra atong i-test og pandar. So di siya kaandar. Aksin siya buto-buto. So atong i-check ang distributor. Kung sa'yo natabo, basin ay problema. Medyo da ko na ma-miss timing siya. Distributor. Ato na ngablihan. Wala ikat-kat ni kay para makita ninyo dia. So kung alay sharing na ni sa idea makalamlam, no. Basig kamo diha na may mga multicab inani. So na may idea. Ayaw. Okay siya. Boleh udah kaki start dah bro. Nah, udah bisa mau. So okay pa ni siya. So tanaw na to ni yung carb. Ibalik. Itong gihukaan nato ni mga kalamlam, no. So itong i-testing, itong i-check kung i-adjust na ni kung nabasay kausaban. Baliw daw kog start bro. Okay. Hop. Hop. Bro. Mag nagabulok ka sa karburador ba? okay sa butso. Ang bulok gyapon ang karburador. Itong buto sa itong Buto trambutso, buto po na diya basta mag-misfire. dagat. So yan, mo ni update sa atong itrabaho mga kalamlam, no. So among gilabtan ni mga kalamlam, no, kay usapod sa cost ng mag-backfire sa iyang distributor rotor, distributor cap. Dayon leak dayon sa iyang mga high tension wire. So usa na nga problema.
So naglimpyo dai pod ilimpyohan ako ning spark plug. So good ang spark plug nasa sakto nga kuryente pero akong gitis ganiha wala gyapon sa kaandar pero dire gid na mo nabantayan nara ang pinaka cost gid sa tanan nganong di siya makaandar nag-short sa gasolina. So kani mga kalamlam no nakaandar na ni siya nakaandar kananay pundo ni yahang carburetor. So atong i-check atong i-testingan og paandar. Yan. Ayon. So one click na siya. Pero ako nabantayan ay makalamlam no mao niya tanawan niyo makalamlam kay basin og panahon nga naay inyong unit inani nga problema usahay pag buntag di sa ka-start tungod ra nga problema. Ayun. So start na siya, goods na. So ang problema na akong nabantayan mga kalamlam na diri ako kaniyo. Bro, paliw na ako gi-start bro. Kaniyo. Isa bro, isa. Kung iyon kung iyon ang switch sa mga kalamlam na ignition switch, so mupugsit siya. So nasay supply, supply nasay mugawas gasolina. Pero pag i-start mawala. So dapat dili siya mawala pag i-start. So atong i-try, i-testing na to. Sige bro, yon. I-start. Diretso. Oh. Mawala siya no. Off. So mawala siya. Igon sa yabe, so good siya na siya ay supply sa gasolina pero i-start mawala. So dapat dili na siya mawala. Tuloy-tuloy lang ang pugsit sa gasolina dapat ani, pero mawala siya. So ang problema ani nasa ignition switch. Direta sa ignition switch kay una start na mawala siya. So og hard start imuhang makina or mabuntag normal kaning mga makina nani kung mabuntag mabugnawan. So nasa sa hard start so mahurot sige start mahurot ang iyang stock sa carb. Iyang stock ang gasolina. So inani ra may tabo. So atong ipakita otro sa inyo mga kalalam on switch bro. Start it so. Wala siya. So yan pagbalik sa switch sa ignition mawala. So karon goods ni siya kay nakabitaw naman ang iyang ignition switch. So pag nga bro. So inana ra kabisig makalamlam. So ato ning tan-awon ang ignition switch. Ang ignition switch may problema ani makalamlam. Pero depende na sa tagyan ni karon kung unsay iyang desisyon palitan ba nig bago or musugot ba kigireperon. Depende na. So ato ni siyang tan-awon ang ignition switch. Sa man galon bro. Palitag bago atong repiran. Opo ana, palitag bago. Palitag bago. So ato sang i-try. Tanaw, itong dising tanaw ang ignition. So anara. Update ang kunya magkalamlam kay ako sang tangon ni kay patay kameraman nga maghawid. Ang talantaw lang mo diya. So mo ni hulag ko yung magkalamlam mo. So kani ipto ni mo ni kani siya. Oh. Kani sa ipto ni kani muna diri. Ay ipton. Kana kani ipto ni mo ni na-spring na sa ilalom, na gamay nga spring. Oh, nara. Kuha na hinahinay kuha para dili matutyo. Oh. Gagma. Bisik ra ni. Gagmay kani nga mga kuan. So hinahinay lang siya kulit-kulit para way mga lagpot. Ano siya oh. Ani. So na-spring gyapon na sa ilalom. Para o hinahinay ra gid siya. Sa mga mag-DIY diha inani yung buhata para pang home or unsa baka pang temporary permanent. Yan o. Ayan. So waskag na ang kaimtang. Nara mga spring oh, nara. So ang buhato nato ng spring mga kalamlam no, kay dili na siya libelo ang mga spring ani. Ato ni siyang binaton. Mga spring ani oh, hinihinay lang kuha. Ato ni siyang birahon. Binaton kamay ba? Ayan, na siya oh, ginagmay ra.
ay paglabi kay basig mo buto. Yan. Nagmayra bira lagi nagmay para mapresya taon na to mapresya para mo koneksyon na siya gamay. Ginagmay rin na to o inanara ka bisik o bira-bira gamay. Pananaw gid mo or makabalo mo. Taod. So inanara. So kanina yon ang tuwang gipang tangtang. Limpyo-limpyo na lang gamay. Limpyuhan gamay kay wala man tay liha. So kis lang niya, kis. Sinaw siya. Yan. Ang spring ni ginagmay. Bronze ka bro? Bronze. Ano, bati nyo nga limpyo na sa iyong pananaw. Kung kamoy katanaw, kung bati na. Tao na dayon. Ayan o. Ayan na nagtaod. Timan-e lang ninyo. Binat-binat lang gamay sa mga spring. Ayan lang kay palabi eh. Limpyo gamay. Puro lang ginagmay. Ayan. Uy, taga ko. Ping lang yun para di mga tutyo ang trabaho. Pero ay problema kay magpalit lang o bago o magkinaunsa. Yan. Tanang isa kay spring. Apit na lintan. Umar. Yo. Terus. Yan, kuti lagi nani. Kuti kayak ni. Kuro ka kamoton ni, mo ni. Kuro-kuro na bitag kamot oh. 13 ter. Okay. Sama na isura oh. Basta na sigbalik. Yan. Ano yung isura? So kita
Kani po na ito limpyo-limpyohan po siya. Limpyohan na to siya ginagmay. Ayun o. Yung mga konektor. Okay. Sinaw na siya. So ito na yung taklob. Ito na siya ang itaklob. Ayun. Saklob na. So itong i-try out. Testing na to. 2,000 years later. So yan, mga kalamlam, so okay na. So nato nang nabutang ni sa iyang butanganan, so good na siya. Okay na iyang dagan sa gasolina. So wala lang to, dito na palantahon kay medyo apiki na kay kargahan pa ni abono sa tagiya. So itong i-start. Ayun. Sorry ka pong kanya, one click. So kato na problema sa iyang pan. Mawala siya pag iyon i-start. So mula na ni. Thank you for watching.